Tulog pa. Tulog pa akong bunso. Tulog pa akong baby. Ano wala akong baby na tulog? Ano? Ang baby na mama na sleep. Sleepy pa ang baby. Sleeping pa ang baby. Oh. Na-sleep pa ang baby. Tugaya ni siya mata. Ay nagtubo. Biyak na siya matulog. Biyak. Tulog pa siya, guys. Tulog pa. Ini wala ni klase. Di ko ni pukaw. Daw klase niya. Okay. Birthday sa mama sa ilahang teacher. Ika-80 birthday split. Manang tagaan sa daw nalang time nalang mother. Manang sila klase ron. Ang naay klase ron ang ilang kuya. Kini, mami mabilin. Awal yun na sila duhan. Na-sleep ang baby. Na-sleep ang baby. Ano guys, dugay ta naka-update sa vlog. Good morning guys, good morning. Diba? Kapag minadamay sa pamilya ko, sisingilin kita hanggang sa impyerno. Tapos ka na sa akin. Hindi mo ba alam? Mas malakas agad ng mga tintang katulad ko kaysa sa mga aso katulad ko. Magkuan ta karon guys. Maghugas ta og plato taod-taod. Mao na among kusina. Mo ni among abuhan. Separate na mo among abuhan kay ang aso. Hello guys. Muna ako ang stock ron sa PC collection. Akong stock. Kung sa'yo gusto mag-order, ako ihatod. Ako'y alert Colgate Kids. Colgate mao na lang nibilin o tap o alert nga adult o white dove na sabon. Business, small business. Hindi siya ma-order, PM lang ako ihatod. 1 month to pay. 1 month to pay ni guys. Paghatod na ako, mag-schedule ko dahil unsa ko na pizza mo balik. Pagka-outro sa na pizza ko mo balik. Og singing. Napukoy daw ni guys, Downy umot na siya 285, 1 month to pay. Shampoo herb, nindot ni siya ikuan sa buhok o conditioner herb gihapon mo ni ang shampoo. Kinsa mag-order, PM lang. 1 month to pay. Okay guys, see you again. Pili-pili na mo sa mga available nga ni akaron. Pili-pili na lang mo.
Kay hapit na ko magkuha og new isda. Na brochure. Ay, isulod pa ni Umi. Kasi mag-brochure. Na ako'y brochure, guys. Na ako'y brochure. Personal collection. Ini siya, guys. Sana kayo pag-excited. Napi siya brave. Brave. Brave na siya, guys. Bra sa mga babaihan. Na putay. Pangte na bra. Paumot. Ito na hindi mapilian. Unay target para sa mga kupan. Naiwib na sabon kasi gusto mo order. Diba? Naita pang paumot sa balay. Ini guys, natanggal. Daghan ni klase ng color sa daon ni ay blue. Wala pa ko katry sa blue kay kasi wala color is violet pink. Kini susunod kini na pud akong kuhaon. Ini nga color na daw. I-try na. White dab na lotion, white dab na shampoo, white dab na baby oil, o white dab na perfume. Naghanay diri ko guys, mapilian na toothbrush na PC. Toothbrush na PC. Formin Alpha nga perfume, body perfume. Tag 140, na tag 165, na tag 170. Wash sa ato ang wash, intimate wash sa ato ang vagina. Roll on, guys, roll on. Muni among gamit, guys. Gid baho imong kilikili. Ini po damong sabon chick, sabon chick. Guys, na ko introduce mo ni gamit na ko sa akong naong kini toner o kining cream. Muna ako gamit sa akong naong toner o cream. Ilalagay mo lang ang sarili mo. Akong lotion, guys. Muna akong lotion. Nindot sa akong beauty. Gusto lang kitang gamayan. Dahil alam ko, mas kailangan mo nang umawa ko ngayon. Hindi ko mapigilan ng sarili. Ini po, guys, shampoo ni siya. Shampoo, pareha ni. Kini siya ang daan nga shampoo. Daan na shampoo nga ihang sudlanan. Ang bago nga shampoo karon is kini na. Kung kinsay mo order og bago, tagaan nako. Kung kinsay mo order kay dili tanan tao pareha og kay maingon uy lahi to gini gamay. Kini siya pwede tampot kuhaan ani kung mo inyo gusto kay mura magdako siya, di ba? Pero maura na sila soon. Hindi kayang sakasi ng pagmamakalan na kaya Wala lagi na ay mo ni guys, kinsay mo order ani pangkapi sa bata, pangpagana sa kaon,
ug ang bata na makainom ani katulugon. Gana ni siya. Mura to guys, kung kinsay mo order PC collection, i-chat lang ko, i-comment to my YouTube channel subscriber. Please share and like and subscribe my YouTube channel, Team Golden Rose Vlog. Thank you. Halika na.